Hi guys! Idi po akong wana nagagyagi sa gilidagat. Idi po sa Kagmanaba Uwas Albay. Dara-dara ko po tabi susakong balunan. Takong sayin makamating pagalup. Diretso na tabi magsiba-siba. Pwera si no, ayan nagturo-turo na naman ako. Tanakita ko pa no idi. Arani man sa napalan so Trinity Island na pwede man sa nakunong bakla yun. Tapos tamiling dayo ako idi, nato parang ko tabi idi si Pedro. Si Pedro nalabi kambugon. Jo na naman akong pinagparambugan. Naso istorya sa ako ni Pedro, idi ko no sinyuting so pelikulang Marina. Ta nang pwerte pati so kaya istorya sa ako ni Pedro. Habang pipus-pusan niya, sudardara kong isnak ka na 1.5 na soft drinks tapos sa naputos na tinapay. Sa bagay, tama man ang guide sa istorya niya. Namagayon talaga kan mga rock formation hindi. Presko, malimpoy, tamay mga kaway pero manangad-tangad dati badloksoang kita ding bugalas. Pero tama na kan. Nakamati na akong pagalop kaya magkaw na muna kita. Talagang nagalop na ako ah. Iba na kan pangingit ako di sa panira ko ah. Yummy. Pwerte talaga. Pait-paiton to na kalita. Tibad, umabot na naman si Pedro. Makisama na naman kanto di sa ako. Kaya puspusan ko na kadi. Tapos bigla kong nakitang may mga nagabarangka papaid to sa Trinity Island. Kita nyo, adi yun ah. Ito yun. Indasan ako nakikita nyo, takasaday kaya. Tapos pusan ta na kadi. Pwede talaga di mag-account ko no, habang nagaturuta na wo. Ito talaga sa nagabarangka, nagkakirita ko na iding maray, at yun. Tata pakarain ta ding gloves ta. Buk ta, ba dumabot na naman si Pedro, mati na naman kita ni kadi. Pwerte. Shiram. Sabay turuta now. So feeling na pakiramdam mo na salag ka ning sa dadakulong sinyan na ikasanakan idto ka-peaceful. Siram sana. Thanks for watching. Bye bye.